Si Jesus nagtudlo sa matag usa kanato nga iyang makatawhan nga kinahanglan gayud kita nga magampo. Ang pagampo igsuon dili kini optional, kun dili kinahanglan. Gi-required gayud kini sa Ginoo nga magampo kita kaniya. Tungod kay ang pagampo igsuon usa kana ka paagi nga ma-maintain ang atong relasyon ngadto sa Ginoo, ang atong maayo nga komunikasyon ngadto sa Ginoo, ug dili gid nato wad-on ang atong paglaom ngadto kaniya. Nga naa siya nagiya ug nag-uban kanunay kanato. Naa siya nga naghatag kanato og kusog. Naa siya nga naghatag kanato og kaisog sa tanan sa pagsagubang, sa bisan unsa nga mahitabo or sa bisan unsa nga masinati nato sa atong kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsoon ug dili nato wad-on ang atong paglaom nga naa gayud siya. Ug dili nato wad-on ang atong pag-ampo ngadto kaniya. Kinahanglan mag-ampo kita kanunay. Gi-required gayud ni Jesus igsuon nga kita moampo kaniya sa kanunay sa matag adlaw. Kanunay igsuon, dili kana optional kundi sa kanunay. Lucas 18 bersikulo 1. Unya gisugilo ni Hesus kining sambingaya aron sa pagtudlo nga kinahanglan sila nga magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Hinaut igsuon nga sugod karon kinahanglan magampo ka sa matag adlaw og dili gayud nimo wad-on ang imong pagampo og dili gayud nimo wad-on ang imong kadasig sa pag-alagad ngadto sa Ginoo ug dili nimo wad-on ang imong paglaom ngadto kaniya nga naa gayud siya sa kanunay, nag-uban ug nagbantay ug nanalipod sa matag usa kanato. God bless sa tanan.